Arestado ang duha ka babae atol sa entrapment ug rescue operation batok online sexual exploitation sa Iligan City. Tulo ka menor de edad naluwas. Sa bisa sa usa ka warrant, nasikop sa otoridad ang duha ka babae atol sa entrapment ug rescue operation kalabot online sexual exploitation sa Barangay Bagong Silang, Iligan City niadtong Biyernes. Ang duha ka sospek nag-edad og 45 ug 38 anyos ug mga residente sa syudad. Samtang naluwas ang duha ka 13 anyos nga babaeng estudyante ug usa ka 16 anyos nga lalaking estudyante nga residente rasab sa syudad. Nakumpiska ato sa operasyon ang mga cellphone, laptop ug computer accessories nga gituhang ginagamit sa illegal nga aktibidad. Doon na say sex toy, mga resibo sa money remittance services ug mga dokumentong dunay ngalan ug numero sa mga langyaw nga giingong nalambigit. Magatubang ang mga sospek og kasong paglapas sa Republic Act No. 11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children ug Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Wala na sila mihatag og pahayag. Gidala na sa CSWD ang mga menor de edad alang sa rehabilitasyon.